gabi na pesta dito. Balhin nila, gabi na pesta. Pesta o 14. Tursisa. Gani. Gahapon raman pista. Porsi pinto. Nak ugisi nak lima. Ano ka hapon eh. Iya apa? Lewat. Lewat pesta. Pesta masumot ko. Se. Gusto binakakala ko pamahawa at ako kiraon. Gusto mo yung pamistahan dito? Gusto mo yung pamistahan? Dapat ka mo na. Igsuunan. Pabubumne. Wak na mas papabune. Patay ba? Bayawa. Aw. Maanak. Saman si Juan. May aton. Pagkala. Dago na ihaw sa mapesta. Dago ihaw nun. Luning. Anak sila sa luning. Si Daryl ko adid ko nagpuyo na. Diba? Daryl. Ano daral? Anak Gomilda. Pagdad ko man iyahang asawa. Doon din na sila ha. Bakta sa mo ang baryo. Ito siyang magbaka. Ilang haba. Dito po, para dito. Dito kay dago ihaw nun. Kabaw. Abo ni, baka gud. Ha? Kamukha o No. baka. Isa kay anak ni Puluning, kapato yan sa pagbuhe. Daghar sa panatong baka eh. Ang bulan na din na din. Ang bune, kinalaw gana sa akong unahan. Ilang ka nalagwan. Turuman sila, usal babae, duha ang laki. Akong amahan, o kasong, ulo ah. Ang inaanak ko, wag yun sa usawa ko bata, wag hindi, anak. Hayang sa. Ayaw. Hayang. Kami doon. At isa'y anak ni Muna ng andaghan ang wahion ron. Kamu ni, naghamang baka. Kami doon ang kanon. Dahan na lima ka, hindi pa sa maligong, hindi pa